Ngayong adlaw, ako si Carlo Kaloy Campanya. Puyo ko sa una dito sa Martires, sa Barangay Tejero. Karon di anak ko sa Barangay Hugan sa Consolacion. Bahin sa Eskrima, nag-start ko sa martial arts sa Eskrima gyud sa when I was 12 years old. Sa classmate pa mi ni John Villasin way back sa during our grade schools. Then pag high school nako, when I was second year high school, nisulod ko og karate sa Kudyo Cup sa taas sa Federal Hardware sa Martires. Diha na himutang ang Kudyo Cup. Then tuon sad ko aikido, judo, o last boxing. Pagtrabaho na ko sa Aldigir sa Waki Garments, tuon ko boxing. Then magsige na ko balik-balik og practice sa ilhang John Villasin sa Arnis. Balik og Arnis, focus ko kay binata raman to sa una mong practice sa among grade school days. So sige bisita lang dyan, ipadayon ko hangtod karon di anak ko Consolacion. Kung itudlo ang mga sistema sa Villasin, Balintawak, hangtod karon. Ang Balintawak Sugbo, nag-start ako ni siyang gi-create pag year 2004. Nanggid ko ni GM John Villasin. Ang first club nako diri na himutang sa Liloan sa may Dayang's Bake Shop. Dayang's Bake Shop sa Look, Liloan, sa rest house ni Lulier. O ang iyang grahe may among gihimong club sa Balintawak Sugbo. Then 2007 ibalhin ko diri, padayon ko panudlo, nanaghan mi. Hasta tong mga karaan uban nga membro namalik sa practice diri sa Arnistic. Na mugna ko ni tungod sa akong bro nga akong boss, naasad mi mga bugsay gipanghimo ani sa una. So na-create ko ni, salamat ko sa akong amo, akong boss idol, artist sa Putyak artist, si Hil Maningo. Ako ikaw pasalamat kaya ang idea nagamit nako. So nag-start ko ani primero sa ilahang John Villasin way back year 2000. Sige ko panghimo ani. Ako magdahom nga mahalin ni siya kay buhatan niya ako design. Then later on daghan man nagagusto hangtod sa katong mga lusod na kaayo, katong mga carving etching na akong namugna. Pero wa pa stock daron kay mahurot man dayon. So sa akong ma-advise sa uban isip sa ka martial artist,
Sa akong nahinumdumang gisulti sa akong mentors tulo ka words: emphasis regarding sa earnest. Ning siya emphasis, i-emphasize ang imuhang strike or block, imong attack or imong depensa. Emphasize, ipaklaro yun. Subordinate, so subordinate, tangtangon niya ang mga fancy nga moves. Sa tinuod-an na yung away iyang gitudlo, ayawan ng mga pansi-pansi. Then determination, kay during sa practice kinahanglan determinado ka sa imuhang mga strike, kay para di ka makasala sa imuhang mga estudyante. Kinahanglan determinado ka, kanus-an mo siya bunalan, kanus-an mo siya igon. Kinahanglan sa practice dili siya maigo. So katong kinsang ganahang mo practice isip sa ka-escrimador, pwede na mo duol diri na mo practice. Karang mga beginners kinahanglan iyang kadlo nga maigo ka, kay dili man jud ka igon, practice man na. So gawa sa practice, exercise ni siya para liho katong lawasan, pasingot labi na sa mga idaran. Tatama ba na ako? Kanyang tanan, ako dahil si Norman T. Inario, usa practitioner sa Balintawak, Sugbo. Sa nagsugod ko 2014 hangtod karon. Ikan kami ni Grandmaster Carlo Biloso Campania. Ang among lineage gikan ni Attorney C. Villasin. Usa ako ka maestro sa public na eskwelahan. Ug aniya kami karon usa sa among pamaagi mao ang close range na fight. Ang gamit sa Balintawak mao ang single stick. Ang amo ang sa Balintawak Sugbo, pamaagi namo traditional groupings ug lain sa matang sa pagdepensa sa kagalingon. Mao kana ang akong ikasultis among Grandmaster na si Carlo Biloso Campania. Og sa uban namo mga membro karon, ang among membro idaga na og mga 50 ka members, active ug dili active. Naitulo ka ay naiupat ka 5 ka senior instructor ug naay mga ubang mga junior members. Daghang salamat ug mabuhay kita FMA.